May hapon, may igsoon, adto na sab kita sa pulong sa Dios. Tanaw nato kung unsay kayuhan o solusyon sa pulong sa Dios nining atong kahimtang, nining atong kinabuhi, nining atong nasod. Akong pagabasahon ng Ephesians chapter 5 verse 3 to 6. Ephesians chapter 5 verse 3 to 6 nagaingon may igsoon. Apan ang pakighilawas og ang tanang kahugaw o kadalo ayaw gayud ninyo kini paghisguti sanglit dili kini angay sa mga mahimong balaan. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay. Kung dili himuan noon ninyo ang pagpasalamat. Kay inyong mapaniguro kini nga bisan kinsang tawhana nga makihalawason o mahugaw o taong dalo nga sa ato pa tigsimbag mga Diyos-Diyos, wala gayud siya'y mapanunod sa ginarian ni Kristo o sa Diyos. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa pinaagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan. Kay tungod ni ining mga butanga, ang kapungot sa Diyos magaabot diha sa mga taong masupilon. Mo kinang pulong sa Diyos, usa ni kabukat kayo nga pulong sa Diyos nga maoy makahatag ka natong kalinaw bahin sa atong kahimtang nining kalibutan. Magampo ta may igsoon. Amahan, salamat sa imong pulong bisan paturog bugat kini paminaw sa among kasing-kasing apan maoy solusyon sa among nagkagubot nga hunahuna tungod sa kahimtang sa among kinabuhi bisan pa sa among nasod nining among bansang Pilipinas. Salamat Ginoo, tabangi kami na kami matagaan nimo kahayag tungod sa mga kangit-ngit na panghitabo sa among kinabuhi. Hinaot pa nga ayaw kami ibilin o pasagdi sa among kaugalingong pagpanabot sa imong pulong nga espirituhanon. Among ampo nga ang espiritu maghatag kanamo og kahayag aron sabtan namo kini dili sa unod kun dili sa espirituhanong pamaagi. Salamat Ginoo makini among pag-ampo di lamang sa Ginoong Kristo. Amen. Sa atong nasod, sa atong panahon, sa atong gobyerno, kasagaran natong madungog ang pulong korupsyon. Nga naman, kay tungod kining korupsyon naagod sa gobyerno. Maayo man ang atong presidente, atong giboto siya, kay tungod sa daghan siya mga promises nga iyang pagabuhaton kung siya magalingkod na, apan sa iyang mga katauhan, sulod sa gobyerno, wa pagali ka sa tuig, pila ka buwan pa lamang, milyonaryo na, bilyonaryo na, nga naman tungod sa korupsyon. Kining korupsyon, dili ni makapauswag sa atong nasod, dili ni makapauswag sa kinabuhi sa matag usa nga Pilipino nining atong bayan. Bisan karon nga igsoon, pagkaraghang korap sa atong gobyerno, o nagkalisod ta, naggutom ta, kay nagmahal ang tanang paliton, unya pipila lamang ang nahimong bilyonaryo apan millions ang mga kigutom karong panahon. Pait kayo unaw-naon. Apan kining mga korupsyon na hitabos natos panggawas kinabuhi sa tao, nagsugod kini o naa kini hinungdan diha sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Moning korupsyon nga naabisan sa tanang Kristohanon. Kining korupsyon na igsuon dili ni makatabang kanato, inay usahay makahatag kalipay kadiyot apan paingon tas kalaglagan. Kining korupsyon daghang magali nga datong mga pastor, daghang mga natuboy sa mga posisyon, sa mga pwesto, apan dili kini magdugay kung dili kini paingon dito sa kalaglagan o kapildihan sa kinabuhi samtang napanining kalibutan. Kining korupsyon magsuon unsa mo pinakagamot na ining korupsyon. Kay balota nga ang tanang gamot sa tanang korupsyon mao ang sala. Ang sala nga naa sa matag usa ka tawo mo nay magtudlo, mo nay mugiya, mo nay mumandar aron buhaton ang mga korupsyon nga pang binuhatan ning kalibutan. Bisan pa ang tinuod Kristohanon, bisan pa ang mga apostol, si Apostol Pedro at Pablo, nagsultig yun, nagpamatuod nga doon na pa say korupsyon sa iyang kaugalingon, doon na pa say sala. Atong basahan may igsuon ng Roma 7, versikulo 15, ngadto sa 17, nag-ingon,
dili ako makasabot sa akong kaugalingong panglihok. Kay dili ako mubuhat sa buot ko untang pagabuhaton. Mao hinuoy pagabuhaton ko ang butang nga ginadumtan ko. O kung maoy ginabuhat ko ang butang nga dili ko buot pagabuhaton, uyon ako nga ang kasuguan maayo. No? Kay ang kasuguan magmandar ka kanato ayaw na kabuhata. Busa kung makabuhat ko si Pablo nga maayo, iyang gidumtan tong mga dili maayo, ingon siya nga maayo gyud ang kasuguan sa Dios. Versikulo 7, sa ingon ni ana, dili na ako mao ang nagbuhat sa maong butang kundi ang sala nga nagalublob sa sulod nako. Doon tay sala nga nagalublob diha. Versikulo 20 nagingon, karon kun maoy ginabuhat ko ang butang nga wala ko tinguhaa, dili na ako mao ang nagabuhat niini, kundi ang sala nga nagalublob sa sulod nako. Mo ni tinuod may gisuon. Bisan pa Kristohanon nga giluwas na sa Ginoo, gikamatyan na sa Ginoo sa krus sa Kalbaryo aron kita maluwas sa tunglo sa maong sala paingon sa impyerno, apan ang presensya lang gyapon sa sala naa lang gyapon nagalublob sa atong kaugalingon. Nagalublob. Dili na ta angay na magpaulipon kay tungod kana may igsuon nagalublob diha mo ni mandar sa atong mga actual sins. So unsa man nako pagdaog diining korupsyon sa sala nga nagalublob pa kanako. Ha? Kinahanglan atog yung kuptan ang kinabuhing Kristohanon sama ni Pablo. Sama ni Pablo nag-ingon siya sa Galatia 2:20 may igsuon. Gilansang ako sa krus, mo ni atong timan-an. Isip Kristohanon, ikita Kristohanon. Gilansang kita sa krus kang Kristo uban ni Kristo. So gilansang na ta ang atong daang pagkatao. Gilansang na kauban ni Kristo, dili na ako ang nabuhi. Kung dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Timan patay na ta sa atong daang pagkatao. Okay? Katungod kang Kristo og dili na ikaw ang nagpuyo sa imong kaugalingon. Kinsa man si Kristo na ang nagpuyo. Apan niining lawas nato maigsuon nga naa pa naglublob ang sala unsa may pagabuhaton sa mala ni Pablo. Mayon siya og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Nga nahigugma kanako og mitugyan iyang sa iyang kagalingon alang kanako. Manang kita may sumala sa Roma 1:17, the righteous shall live by faith. Kinanglan gyud magkinabuhi ta sa pagsalig pagtuo kang Kristo nga nahigugma kanato og nagpakamatay alang kanato. Dili na ta maimpierno kay wala ta tunglo apan na patas presensya sa sala karon panahon na. So mo ni atong kumbati samtang buhi pa ta magkumbati ta ini kinanglan di ta magpadaog ining nagalublob kay kini may momandar nato mutukmod nato aron dawato ng mga tentasyon aron kita makasala. Imong kinabuhi karon luwas nun apan anaa pay naglublob na sala nga ipanginabuhi nato diha sa pagtuo. So katungdanan nato nga dili na ta paulipo nining salaa. Ningon ang Galatia 5:1, alang sa kagawasan kita gipahigawas ni Kristo busa kinahanglan managbarog kamo nga malig-on og ayaw na kamo pagpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Niadto ulipon ta sa sala, mao nang paingong kita sa impierno. Apan giluwas na sa pagkaulipon, dili ta pa impierno apan naa lang gyapon ta ang presensya sa sala anak ato apan dili na kini mo'y mag-ulipon nato kita na mo control kaniya sa sala kita'y maulipon kaniya. So, unsa ay buhaton nato sa mga korupsyon ining kalibutan? Maigsoon. Unsa man ning buhaton nato sa korupsyon nga magkuman nato ining salaa? Likaya nato. Mupahilayo ta sa korupsyon. Mupahilayo ta. Mao na diya atong katungdanan mupahilayo kita. Buot pasabot magbalaan ta. Mupahilayo ta, mubulag ta
sa mga sugo sa mga naggalublob nga sala nga napakanato sa duhang hinungdan. Ngano man, naiduha ka hinungdan may igsoon. Primero, pahilayo sa korupsyon kay ginadili kini sa Dios. Manang kinahanglan gyud nato maminaw pirmi og wali sa pulong kay ana nato masabtan kung sa gidili sa Dios. Apan kung dili ta mapaminaw sa wali, di ta pong mabasa sa Biblia nga dunay maayong paghuna-huna, di ta makasabot unsay gidili. Ang corruption atong atong pagagakson mo nang daghan sa gobyerno daghay na nga nato tungod ilang gipanggapos gakos ang corruption. Ngano man kay tungod mao man na sila usa man nakaulipon sa sala. Bersikulo sa atong teksto nga kinan mo pahilayo ta sa corruption kay kini ginadili sa Dios. Atong basahon Ephesians 5 verse 3 to 4 nagaingon. Apan ang pagkigilawas o ang tanang kahugaw o kadalo ayaw gayud ninyo kini paghisguti. Sanglit kini dili kini angay nga mahimong balaan. Unsay but pasabot? Likay ta, pahilayo ta. Di ta diha magpasalig ng maong lihok sa unod, sa corruption. Ayaw ninyo gawia ang kalawayan. Versikulo 4. Ayaw, likayan gyud na ayaw ninyo gawi ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, mga butang kini nga dili angay kung dili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Megzoon, pagkanindot yung pagpasalamat ka, no? Di usa nga nasumbagan ko itong patanon pa ko ba? Nasumbagan ko sa usa na ka amigo, bali sakita sa akong papangig. Bali pungutan ako, gusto ko bawas gyud. Bawas gyud ko. Apan sa akong kapungot yun, nabuha akong naong, ingon ang kauban namo, pasalamat ka boy, kay wa kalubaa. Ha? Nga naman, doon ay daang kutsilyo. Sumbag ka lang. Apan, wa kalubaa. Mo nang, imbis nga magsugo ko niya mo, labaw ko kapungot niya, nagpasalamat po, Megson. Mo ni hitabo. Diya sa diya nagpasalamat, Lord, salamat. Ginoo, salamat nga wa ko mamatay. Muraging as kayong akong kapungot sa akong kasing-kasing, nawala sa akong nuna. Mausap sa atong kinabuhi Kristohanon, kinanlan, imbis nga kita mo duol mo gako sa corruption, pasalamat ta nga kita usa ka luwas nung pagkatao. Kristohanon, gimahal sa Dios, paingon sa iyang ginarian sa langit. Kung kana ato ibutang, nga dili na kita ang nagpuyo sa atong kagaling, kundi si Kristo na, huwag tanggid na migsoon. Manaiming si Pablo, inay, imbis na kamo naadiha sa kapungot, pasalamat kamo. Subo sa pahilayo ta sa corruption kay ginadili ni sa Dios. Layo ay ang corrupt nga mga butang. Tanawa, atong basahon ang Romans 6:6. Dili ta angay gyud na magpadaog sa corruption sa atong kaugalingon sa sala, no? Kung dawat ng tentasyon. Nga naman, Romans 6:6 nagingon, kita nahibalo ang atong karaan nga pagkatao gilansang sa krus. Uban kang Kristo aron malaglag ang makasasala nga lawas ug aron dili na kita maulipon sa sala. Pagkanindot na igsoon. Versikulo 16. Wala ba kamo masayon nga kung itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga masinugtanong ulipon ngadto kang bisan kinsa kamo mga ulipon niya nga inyong ginasugot. Mga ulipon nga iya sa sala nga nagahatod ngadto sa kamatayon o iya sa pagkamasinugtanon magahatod ngadto sa pagkamatarong asa man ta. No? So likayan gyud nato na. Kung sa malikay nato, number 1 ang atong pamatasan, nagsoon. Versikulo 3 atong gibasa ganiya, likayan nato, ayuhon nato ang atong pamatasan, dili tayo makipaghilawas, maigsoon. Ang paghilawas, daghang mga pamaagi na, kanang mga pornography, kanang paglantaw, kanang panlili, daghang panghilawas, labi na kanang actual panghilawas. Kanang kahugaw, nga atong ginabuhat, ato nen likayan, kanang labi na ng kadalo, ayaw kini paghisguti, bisan pa, kay tungod kini usa ni ka gidili sa atong Ginoo.
Labi na kining atong pagpanulti pod pag-inistoryahay sa bersikulo 4. Pahilayo ta sa mga kalaw-ayon, mga binuang nga sinulti, no? Mga hilas nga mga katistis, kanang pagkumigyahay, giidag kumigya apan bastos kaayo, dili ni angay mo mugawa sa baba sa mga ngabil sa mga Kristohano. Ayaw kani buhata kay dili kini angay, inay magpasalamat ta sa Dios. So, mo na primerong hinungdan nganong mopahiluyo ta sa korupsyon katungod kini ginadili sa Dios. Ikaduha, pahilayo ta sa korupsyon kay pagasalutan kini sa Dios. Naisilot may itoon. Versikulo 5 nga sa atong teksto. Kay inyong mapaniguro kini, mingon si Pablo, mingon ang pulong sa Dios. Siguro ag yun ni metabo nga bisan kinsang tawhana nga makihilawas nun o mahugaw o taong dalo, kining dalo may igsoon, pareho lang sa makihilawason, pareho lang sa mga mahugaw. O kining tanan, maingon ang bersikulo, nga sa ato pa, tigsimbag mga Diyos-Diyos. Okay, wa kay Diyos-Diyos sa imong balay, kay born again kuno ka, o Kristohanon ka na. Apan kung ang imong pamatasan, ang imong pamaba, na naalang gihapon ni ini, nagisimba lang gihapon Diyos-Diyos. May busa maingon ang bersikulo, wala gayud siya'y mapanunod sa ginarian ni Kristo o sa Dios. Nga naman, kay kung di mabago ang Kristohanon ining pamatasana, wala gud siya'y bahin sa ginarian sa Dios, sa sinugdan pa sa iyang pag-angkong nga Kristohanon siya. Wala gyud mapanunod. Kay tungod dili man siya tinuod nga Kristohanon. Bersikulo 6, ayaw ka mo patunto ni bisan kinsa pinaagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan. Kay tungod ni ining mga butanga, ang kapungot sa Dios magaabot diha sa mga taong masupilon. Tanawa? Nanong di ta mulikay ta sa mga korupsyon may igsuon kay silutan kini sa Dios. Kung sa may silot sa Ginoo, number 1, walay mapanunod sa ginarian. Wala gyud siya. Siguro gayud. Gisiguro gayud ni sa pulo sa Dios nga wala gayud. Mahitabog yun eh. Sambisang kinsa. Kay tungod kini klaro nga tigpagsimba og Dios-Dios. Wa kay tinuod nga Dios, wa kay tinuod nga kaluwasan. So, dili pud ta mga tarungan kay kini dili gyud dawaton sa Dios kay baluman ng Dios sa atong kasing-kasing, kita man siya bisan pa sa atong una, basa man niya. Busa mingon sa bersikulo 6, ayaw kamo patunto ni bisan kinsa pinagi sa mga pangatarungan. Lord, kini ma Lord, makini ayaw gayol kay tungod mo abot ang panahon. Sultihan mo Ginoo nga kamo dili gyud niya ang kunon. Usa ka tinunto kining mutubag-tubag ta sa atong Dios. Dili ta makahatag og katarungan sa atong mga kasaypanan. Way hinungdan kining pangatarunganan. Hinay mag-ambit kinig kapungot sa Dios. Katungod nagaingon ng Mateo 7:21 ngadto sa 3. Dili ang tanang magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginarian sa langit. Tanawa? Makasulod sa ginarian sa langit kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ana sa langit. Unsay kabubuton sa amahan? Mupahilayo ta, mulikay ta. Kay dili na ta maghimo nato na kay tungod dili na ta ulipon sa sala. Kita nay mo ulipon sa sala, kita nay mo kontrolan niya na. Karon, og dili mo na may tabo, sige kag angkon Ginoo, murag daw Kristohanon ka, apan wala aday sa sinugdanan pa. Mao pa giingon ni Jesucristo diri sa Matthew 7:22. Daghan unya ang magiingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya? Nangwali man mi. Oh, nag-share man mi sa imong pulong. Kunya mingon pa po uban,
tungod sa imong ngalan, o na pagula sa mga yawa, naghingilin ng mga yawa tungod sa imong ngalan. O mingon siya, og nakahimo sa daghang mga milagro, sa mga milagro na niadto na dahil milagro sa panahon ni Jesucristo apan karon consider ng milagro as maayong binuhatan, no? Nagdaghan ning nahimong maayong binuhatan tungod sa imong ngalan. Pagkamayo wa man na badungan ni sa Ginoo, wa man dili na tinuod, wala man. Gidawat sa Ginoo na apan miingon siya sa 23 og unya magaingon ako kanila. Wala ko gayud kamo igkaila pahawa kamo mga mamumuhat og daotan. So naa pagyud ang ilang pagkaulipon sa sala. Kurap palang gihapon ang ilang matag kasing-kasing. Sumusa maigsuon. Tan-awa nga atong kaugalingon. Tan-awa nga atong kaugalingon. Kinahanglan maglikay kita sa korupsyon. Kung Kristohanon ka, kaya nimo na kay tungod di ka na ulipon sa sala nga muhatag korupsyon. Apan kung dili ka Kristohanon, di ka makaikyas kay tungod ulipon ka pa sa sala, naa ka pa sa korupsyon. Apan karon kung ikaw wala pagyud kay Kristo, ngano magpabiling ka sa imong kahimtang nga korap? Sumalig kang Kristo og talikdi ang imong mga sala kay maunay panawagan sa pulong sa Dios sa ebanghelyo. Dawata ang gibuhat ni Kristo sa krus alang kanimo nga siya namatay alang sa imong sala. Tuuhi nga way laing manluluwas kundi si Kristo lamang. Igsuon sa atong paghinapos, mapungot ta sa mga korupsyon sa uban. Guol ta nga di na ta makapalit karon og bugas nga ginantang kinilo na nya ang kilo kinamuban sa 60. Sa gobyerno nato mapungot ta. Daghang kayang problema. Daghan tang utang, daghan tang kontra. Daghan tang makita nga dautan o kay baluta sa ubang mga balita. Usay di ta kaantos. Ngadto ta sa Facebook og mo butang tag mga comment. Dili nato ang ibuhaton na migsuon. Sa tinuod, kitay noon nakig-ambit sa maong korupsyon. Maangin ta sa ilang binuhatan. Hantod kita usab moapil na sa atong kayugot. Manulti na tag sama nila. Mananggawi ta sana sama nila. Tinuod. Kinahanglan di ta pahulma ning ilang klaseng pagpanginabuhi. Mo miingon si Pablo sa Roma 12:2. Ayaw kamo pagpahiuyo nining panahon na sa kalibutan. Kung dili usbay noon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Aron inyong masuta kung unsay ang maayo o ginangpunon o hingpit ng kabubuton sa Dios. Karon kung makiambit ta, lambigit ta sa ilang mga binuhatan, wa ta kay bawo sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios, kung sa itsuko diri, magpasalamat ta. Magpasalamat ta nga kita mga niluwas nun, Kristohano, dili ta mga korap, dili ta ulipon sa sanan. So, bantayi ang korupsyon sa atong kasing-kasing. Ato kining iduol sa Dios o iampo, Lord, tagaimi og kalinaw, kalakayag, nga makita namo, makontrol namo ang sugo sa sala aron di mi makahimog korap nga binuhatan sa among kinabuhi. Magampo ta maigsoon. Talay kong umahan, salamat sa imong pulong nga may kahatag na mo, Lord, og makaiwag sa among dalan paingon sa kamatuoran pagsubay sa imong kabubuton. Hinaot pa nga di imi paagni sa mga korupsyon nga naglublog pa sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord. In Jesus' name. Amen.